guys, magluto din ko ron og kimchi jjigae. Korean ni siya nga pagkaon guys. Nga sinabaw. Kimchi ni siya guys, nya butangan ako og tuna. Tuna akong isagol. Pwede ba ni siya og karning baboy ang isagol guys, pero depende ra nimo kay ang bana kay di man hilig og karning baboy. Mao nang tuna akong ibutang. Nya mo na mag-prepare ko di ari na naman ko kimchi. Mao ni kimchi akong ibutang og tubig. Nya ag karing tuna, mo na siya yung isagol. Kay pwede ra man ang tatog karning baboy pero di man ganahan ng bana og karne. Mo nang tuna akong ibutang. Nya pag-ibutangan ni sagol guys, prepare ko og kaning radish. Nya natay onion. Di halaga ng sabaw kay di man ipagsabaw ang bana. Na kalaga ng sabaw. Muna na siya kadaghanon. Nya samtang mag-prepare tas atong mga panakot, ato na ni siyang sugdag pakulo. Yung sagulan ni nato ning tuna. Muna siya sagol na ho. Dua ka bugang kuan guys, aron lami. Lami siya kag tuna. Favorite sa mga Koreano, mga sinabaw nga kimchi jjigae, mga doenjang jjigae, mga miyuntang, mga sabaw mo na ilang mga sudanon. Mali sagol guys, radish. Nya, ang ibutang na ako guys, butangan na ako doenjang. Doenjang. Soybean paste mo ni guys. Ang isagol, nga ni kadaghanon. Doenjang soybean paste man ni siya. Beans ba nga gikuan? Na. Daghanon na to. Radish kay lami man ni siya luto na. Daghanon na to. Doon niya itong saka Bombay kay kami ni daha Bombay. Butangan ko nag-spring onions punukan. Nagdahon lang ginahulot ng gamit. Dahon lang gyud na kay mo man pwede madaot. Nya karing ahos. Atong butlo ning ahos aron mubaho. Pero tibuok ni mo isod. Butang di man ni mubaho. Kailangan jud mo dukot. Simple na rin nga nilutuan sa Korea guys. Parehas Pilipinas nga daghang simple chip. Kaning ilang pagkaon simple lang ni basta mauna ka. Dungan na ni mo tanan yung butang kay buka na siya. Kuha na siyang maluto-luto na iyang ang kimchi. Pwede ra na kay di man ni angay lutuon jud taman. Magbutang og asin gamay guys. Tasida. Himol tasida. Nga narapod siya kagamay. Kahilig man ko halang-halang gamay butang-butangan na ni siya og black pepper powder. Depende na nimo og ganahan kag hang. Magdepende ra na sa imong lasa, panglasa og ganahan kag hang, wala daghan man nimo pero og di kayo. Pwede na gamay. Kay aga ko kahilig man ko medyo halang-halang gamay pero di ko kaayo halang kay di na ko ganahan pud halang kayo. Mao ni siya guys, anya kalon pa nagtaman. After maluto na siya. 10 minutes kay ug Bombay, kimchi. Nya kita na taw niya maluto na. Mga 10 minutes siguro. Pakuha na ni makaluto na siya. Lami na siya guys. Kimchi jjigae. Ang tawag ani kimchi jjigae. Kuan ra ang gisagol, tuna. Pero lami pa na siya og karning baboy ibutang. Mao na ni ang ahong niluto ron. At sikos kuan sa black pepper. Gilok sa ilong ning black pepper usod guys. Nya kita na taw niya. Bye. Hello guys, man ni update sa atong kimchi jjigae guys. Buka na siya. Buka na siya ang kimchi o radish. Niya tayo. Ang dilawan guys. Niya. Ito ra. Dihang.
Gani pagkaon guys, gani ikan undog. Kanang pugnaw. Kay kanang halang gamay. Manginit yung lawas ani. Kay niya eh. Ko ni dagday siniluto. May ay nagmayon. Pero tanawag na ang gamit tanawon. Roma pa lang na ang gamit na. Excited na si Kuya no ani makaon. Siksa sayo. Kimchi jjigae, yuri. Sahis sayo. Ako na ni guys kay luto na pwede na ni siya. Bye bye. Salamat sa inyong pagtanaw.